Maayong buntag mga amigos amigas. Ako si Madam Auring. Ako karon ang inyong host karon. Atong subayon ang nindot nga tanan-ulo diri sa probinsya sa Bohol. Karon naga-report si Renato Adventurer. Tuwa karon siya sa Danao sa Concepcion sa Sea Clouds. Tuwa karon siya si Renato Adventurer. Pasok Renato Adventurer sa lungsod sa Danao. Madam Auring, what's up? Karon padong na misaka sa Sea Clouds karon Madam Auring, kauban sa among guide si Sir Leo Hingpit. Karon musaka nami atong bungtod, among makita dito ang anindot nga Sea Clouds dito Madam Auring. Siguro Madam Auring nga maghinahim dito saka among tanan karon ang Sea Clouds. Okay Madam Auring, ana ko karon diri sa lungsod sa Danao, sa Barangay Concepcion. Kita na to ang Sea Clouds. Mao ning nindot kayo nga view diri Madam Auring. Ato makitaan. Dara live ta karon diri sa Sea Clouds. Naga-report Renato Adventurer. Oh. Nindot kayo diri Madam Auring, makasuroy ka diri. Nindot kayo nga lugar ang Sea Clouds. Makita na to ang nindot kayo nga area diri sa Sea Clouds. Nalibutan ni siya sa mga bungtod. Habog kayo, sakaon kayo. Atong arion diri sila Madam Auring. Katong mga nibisita po diri sa Sea Clouds. Dito sila sa ibabaw atong sakaon karon. Live ta karon diri sa Sea Clouds. Naga-report Renato Adventurer, Madam Auring. Makita nato karon ang nindot kayo nga view, ang baga nga Sea Clouds. Makita nato diri. Diri makita ang Sea Clouds baga kayo. Makita nato nindot kayo. Makita nato ang nindot nga mga view diri. Tara. Nya na payuban nga moabutay nga mga bisita. Diri ato makita. Unya inigabot sa entrance dito Madam Auring, inigsod dito na entrance unya na ay bayad nga 10 pesos entrance. O sa barangay ordinance na nila diri. O. Na nato nga mga bisita. Okay Madam Auring, ato makita karon Madam Auring ang nindot kayo nga Sea Clouds. Okay. Baga kayo. Kita karon kay wala pa mo ang Sea Clouds. Dito na karon. Ato makita diri Madam Auring. Tara, nindot kayo kapit diri sa barangay. Na paborta karon kay walay dag-om way uwan. Nice kay diri Madam Auring, bandingas pamilya. Nay atong mga nibisita pud diri na gikan sa nagkalain-laing lungsod. Sila. Madam Auring nata karon diri sa Sea Clouds. Karon atong interviewon ang mga nibisita pud diri. Okay, taga-asa mo? Taga-Sagbayan. Ikaw, sir? Taga-Sagbayan. Pamilyar mo? Okay, pamilyar din sila Madam Auring. Kasi nga na ka, ma'am? Sir? Max Radin. Max Radin, okay. Kaning, yun yung mga bata? Mga bata naman. Okay, karon Madam Auring, karon sila, pamilyar sila, banding sila diri karon, ato makita ang ilang mga anak, nga na ato ka, duha rin yung bata, ma'am? Duha. Okay. Kanong sarong diri, ma'am? Gabi ra sila diri Madam Auring. Kauban silang pamilya, diri sila nangatug para makita gyud ang nindot nga Sea Clouds diri sa lungsod sa Danao, sa Barangay Concepcion. Okay, ako si Renato Adventurer, nagatutok karon diri sa Sea Clouds. Okay, salamat Madam Auring, God bless. Salamat. Okay, Madam Auring, naami karon diri kauban ni Sir Leo Hingpit. Siya ang nagkuan namo diri, kanang nag-guide namo diri sa Sea Clouds. Dugay na ka diri nagpuyo, sir? Dugay na since birth. Dugay na siya diri Madam Auring. Siya ay nag-guide namo diri dito mi sa ilang bahay. Nag-estimate na dito para makaari mi diri dito mi natug sa ilang bahay ni Sir Hingpit. Para makaari mi sa Sea Clouds. Karon naami sa Sea Clouds karon. Sir kanang every kanang tagsara ka maari diri dapita? Tagsara og nay magyaya. Nay mga nay sama namo nga nagpa-guide mi. Unya kung muwan Sir Leo, mawala ni siya ang clouds. Okay, Madam Auring. Og muwan Madam Auring, mawala ni ang clouds kung muwan. Kay kining clouds, mapakita na ni siya Sir Leo og
Ngaron nga. Ay karon. Og karon mauwan kita udto. Nya naghapon, mo init na nagkagabi walay uwan ugma bagay. Okay. Aw kanang og uwan og gabi og uwan gabi pagkabuntag walang og muwan gabi pagkabuntag mawa ang clouds niya Madam Oring. Unya sir, diri dapita sa Sea Cloud kanang daghan bang mabisita di sa wala pang pandemic? Daghan gyapon diri mabisita kay bisan karon bisag pandemic karon Madam Oring naagyapon ang mga tao diri kay nindot kayo nga view diri sa Sea Clouds diri sa located ni sa Barangay Concepcion lungsod sa Danau. Okay man karon Sir Leo sa sitwasyon sa Sea Clouds na ba siya kanang panahon nga mugawas na panahon nga di mugawas? Yan magdepende sa panahon kung tayo uwan. Okay. Magdepende sa panahon Madam Oring. Og kuan og way og kusog kayong uwan dinhi siyang pakita ning Sea Clouds. Okay, salamat Sir Leo Hingpit sa imong kuan karon pag-guide mo. Unya Madam Oring, ako si Renato Adventurer, nagatutok diri sa Sea Clouds sa lungsod sa Danau. Okay Madam Oring, karon padong nami ambak. Moambak na pod mi, Madam Oring, unya usa ka na pod. Amo ni diri sa Sea Clouds, kuan kanang habog-habog gyud dapita diri kay puro ni mga bungtod. Kauban gyapon namo si Sir Leo Hingpit, mo ni among na-guide diri. Dito mi sa ilang bahay na nag-stay para amo gyud makita ang Sea Clouds diri. Tanawa ato makita karon, tanawa na pagyapon ang mga mga clouds na makita. Karon padong nami ambak Madam Oring. Kini yung report ni Renato Adventurer. God bless. Daghang salamat. Okay Madam Oring. Padong nami saka karon. Habing hangat ta diri. Sa kauno na. Makita karon. Ang uban ang huli na pud ang uban. At least nga nakita nila ang tinut nga view sa Sea Clouds diri sa Danau. Live ta karon diri sa Sea Clouds sa Barangay Concepcion. Padung na ta uli. Madam Oring. Sulit kayo ang time diri. Bandingan sa pamilya. Sakaon kayo. Saka ta, Madam Oring. Madam Oring, namin kayo naging communicate ng tawag sa akong friend, si Renz Inicio, si Alamungay, si Sir Leo. Naging communicate, hangat kayo. Naging kayo sa cloud. Dari Madam Oring. Right dari magtagal sa stress. Ban sa pamilya, palagay na itong dito sa pamilya, itong interview din ito pa sa pamilyahan yan. Para lang sila kung tanaw, para masayo nila ang dalawang pag-ibig. Ang tagal na pa ang sitwasyon sa pamawa. Mga utot-utot taas na ang init. Mawa na ni siya. O muwan o gabi pagkabuntag hindi makita ang Sea Clouds. Na. Okay mga anikot amigas, naman ang report ni Renato Adventurer. Live sa karon diri sa studio. Okay, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Sa ngalan ni Renato Adventurer, tuwa siya karon sa Danau, nag-report sa Sea Clouds. Ako si Madam Oring, nagatutok, balita